Higala, kumusta? Siguro doon na kay gidaladala nga mga problema, suliran o dili paborable nga sirkumstansya sa imong kinabuhi karon. Unya feel nimo nga gipasagdan ka, gibiay-biay ka, gikalimtan ka sa imong pamilya, sa imong mga minahal sa kinabuhi, sa imong mga higala, o di ba ka sa imong mga kaila. Unya nagsugod kag stressed out, nagsugod kag pressure sa imong kinabuhi igsoon, kay feel nimo nga gibiyaan kanila. Igsoon, gusto lang ako ipahibalo kanimo nga dunay usa nga dili mo biya o mo pasagad kanimo igsoon. Nagiingon sa pulong sa atong buhi nga Dios sa Deuteronomy 31:8, "The Lord goes before you; He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid or be discouraged." Mo igsoon, isalig sa atong buhi nga Dios kay tanan dunay rason nga nung nahitabo na sa atong kinabuhi.